Nak, ambira ko ng kuha ni oy, muha lang ng tanaw. Di makita na po ng comment lang. Aw, nak. Mama, di ka pa gamit ako ko. Mabungahong kagabihion mga igsoon live ta. Musta? So ako sang i-share tong live igsoon. Kumusta mo diha? Please share our live tonight. Okay, so, mabungahong kagabhion diha mga kaigsuunan. Kumusta yung adlaw? Kanunay magiging ko nagampo ninyo, no? So, kanunay ko nag-declare nga naagin mo sumayong kahimtang, mayong panglawas, niya, duol mo sa Ginoo, mga igsuon. Manawang kanunay ang ampo gininyo. So, wala ta ka live gahapon, kay kapoy na kay Cebu igsuon, kabalo na mo basta Lunes. At tutas ko gyud sa Cebu City Jail tagika no. Every Monday Cebu City Jail taon niya. Pag-abot na ko gabi na around 6 or almost 7. Wala na ko nagkuan igsoon kay kanang kapoy. No? Relax ko gamay ba. Lawas na ba ipukunan, no? So and then last Sunday naka-live ata. Wala man sa siguro. Domingo man gud no. So mao ni mga igsoon nga salamat ko sa Ginoo nga iha kong gidasig karon. Kitagaan ko oportunidad sa Ginoo nga mag-live mga igsoon. Praise the Lord. So, actually ang akong topic karon mga igsoon, mao ni akong gi-share dito sa Cebu City Jail pero naalang ko yung mga siguro mga ginagmayng changes, no. So, may tungod ni siya atong topic karon mga igsoon, may tungod ni siya sa atong gisagubang bitaw mga problema, mga pagsulay, mga struggles na to, mga battles na to everyday. No nga usahay ba malipat kay kita ang good igsoon. Unas tanan ang atong ma-recognize first and foremost is the problem. Pero si Lord lahi ang atuang ginahuna nga problema. Para sa to problema siya, pero para sa Ginoo dili na siya problema. Si Lord never mo recognize og problem kun dili para niya kahigayuna na niya aron maghimo siyang milagro sa imong problema. That is why sometimes God allows problems para mo manifest ang iyang miracle. Kaya mo way problema, way milagro man po. Amen. So mao na tong topic karon. Okay, so shout out sabi.
Shout out tanang mga OFW, shout out no. Tanang mga seaman, shout out. Mga naka-permanent resident, shout out. O of course mga seafarer mao na no. Namos kong prayer mga igsoon ganunay. And shout out sa nako mga igsoon ang tanang mga subscribers ani nga page, tanang mga followers ani nga page, 219,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Shout out. I just want to encourage everyone no, to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. Daghan kay na-bless ani ito igsoon atong live, no? So, abi nyo mga igsoon na ako'y na-meet sa gahapon sa sulod sa prisuhan sa Cebu City Jail nga. Ingon siya nga ang iya daw asawa tigtanaw sa live nako. Unya mingundang na daw sigarilyo karon. Kita ninyo ng mga milagro. Daghang nananaw ning live na to igsoon nga nabago. Kay nahagit si Lord na muhat this page igsoon kaning live na to wala tay laing gipataas. Although ang uban mo bas na to kay kanila laging naibungot-bungot na to ba. Di man sila kasabutan na, no? No, shout out sa mga drug dependent dabi sa una nga nabago. Di ba kanang mga bungot-bungot na to ba nga maom guni, no? So ako bitaw sila akong gipasabot tong nagbas do kanina igsoon nga. Kuan man god na ako ingani. Although nay usa nga dili basher pero ingon siya nga mas limpyo daw gyud ang bungot. Din akong giagri limpyo siya pero kaning mga biguti na to dari nani siya misyon. Unya as far as I observe igsoon sa ingani nga postura or let's say pamorman ako ba mas approachable ko og mga adik-adik, approachable ko og mga kriminal, mga drug lord, mga unsariya. Mao na nga ganahan ko ani. Salamat sa Ginoo no. So di man kundi magmatter no, di ba? Si Samuel gali propeta gi correct ni Lord kay nasayop siya kay ang iyang gitanaw ang panlabas man. Tan-aw sa Ginoo kay ang sulod man no. No? So again shout out sa tanang mga subscribers ani nga page. Thank you. More I guess 26. Murag hingamay man ni atong mga subscribers ani kay murag gulaing rinyo kay kuha man to kanang na ning diya man ta og 3 months kapin ani tungod kay na restrict ta. Karon ni balik ko tanaw ko na 26 subscribers. Okay ra. Ato pang Ginoo ni mga igsoon man ta nagapas sa nang mga kuanda. But still I appreciate sa tanang mga star senders, mga subscribers. God bless. Okay? Salamat sa Ginoo. So tanaw sa taog mga kuan be. Tanaw sa mga comment pa. Good evening, Pastor from Liza Digit. Digit ba ni? Digit. Good evening sa Diksoon. Dapan daghanam din ning komento. And good evening Len. Sabi ni Fulgencio Lato. Good evening sa Diksoon. Salamat sa Ginoo Pastor from Riabel Gamboa. Romi, putol. So ano ba? Daghang shout out ba niya? May gabi Pastor from Rundals. Okay, may gabi sir, it's on. Thank you for watching. Salamat. Daghan man ina di kay magdi makita mga igsoon. I don't know kung unsa ni. May gabi Pastor James, God bless you more and your family from Sister Merleta Palikte. Anyway, shout out sa nako dabi ang Cebu City Jail. Okay. Shout out sa tanang mga higala nako og sa tanang mga brad nako sa Alpha Kaparo. Ay mo katingala ni nga ni sign. Di ba sa Tawagama man nino? Wa man ta peace man ta nya kani gihatag din ni sa usa sa mahulog po og alagad na sa Ginoo, nagpagamit sa Ginoo nangalagad sa Ginoo sa sulod sa prisuhan, no? So iya kong gitagaan ni mga igsoon niya Tawagama man siya, no? Nindot man kay nako tanawa, praise God niya. Unsa ni nga verse sa luyo na? Hebrew 10:23. Basaha ko na. Magpabilin kitang malig-on. Okay. Hebrew 10:23 nga magpabilin kitang malig-on. Ganahan ko so iya kong gitagaan ni siya Brad imuho no. So mo na mga igsoon no ayo lumog katingalan no kay ana man gina inigsoon na giniato ano. So akong gi shout out ang Cebu City Jail tanan mga Brad na ko da si Brad Aris, shout out kay Brad. Shout out. Padayon og continue to be a blessing. Na-bless ko nagtan-aw gahapon igsoon sa maximum 4 kay giguba nila tong ali. Nya murag himo na nilang simbahan dako na.
No, so makabless. Shout out again, Maximum 4. Shout out to Brad Aris, sila si Brad Kenneth, nadiha. Tanan nga mga nada sulod, shout out. Shout out, of course, si Brad Mago, ang naghatag na ko ani. No? Shout out na ko si Brad Mago, si Brad Ibang, unya si Brad Ayan, ang RDC 1, 2, and 3. Unya, salamat day kayo no sa inyong gihatag na ko nga oportunidad nga this coming June 9 nga inyo kong gihimong speaker this coming June 9. Okay. So, mausad na hinungdan nga na-conflict ba nga ariman unta ko sa Baiso, Clarin speaker unta sad ko nila sa mga mo graduate. No, pero nauna ning Cebu. Nauna man siya. So, hindi sad ko kabalibad ani mga brad na ko diha sa Cebu City Jail no kay actually palangga kay mo nako namo sa kong prayer kanunay every day, every night. Mo na nga every opportunity nga ihatag nako, I will always grab it. No, again, shout out Brad, salamat kay Brad Mago. Nya si Brad Ibang, shout out si Brad Ayan di ang mayor sa RDC 1 ba to? Sa Iluaw, masayo ko basta naa nila ni Brad Mago og si Brad Ibang sad shout out niya. Akong gi-shout out di ay ang pinanggang asawa ni Brad Mago. Ako tong gilista kay wala man ko ka-memorize. Okay. Kuan to si Ma'am or si Sister Lovely. Wala ko masayo pa niya. Ako man gi-save good diri good sa gisuwat na ko ba. Okay, so Lovely lagi to, Lovely. So akong gi-shout out si kuan be si Ma'am kuan Lovely. Ang shout out si Ma'am Lovely no sa usa ni siya ka maanyag nga kapikas sa kinabuhi ni Brad Mago. Brad, naka sa akong prayer. Sama sa imong gi-pre-request na ko last time diha ko ato yesterday. Ato nang tabangag dira no. Di man ta kapugos sa Ginoo but still ako moapil kog hangyo ni mo sa Ginoo nga paboran ta. Again, shout out Brad Mago tanan. Kita tapuhon balik ko diha karong Lunes man, no? So, praise the Lord and shout out sa of course sa ako ang mga kuan diha. Aw si Brad Jao na shout out Brad. Hinduol ra ba ni namo pagpangaon ba? Shout out Brad Jao tanan og ang manghod ni Brad Brad Jomar nasa maximum 19. Tanan. Mga Brad na ko sa sulod sa Cebu City Jail, mga akro og sa mga tawgama sad nga naa diha. No, kanunay tang abantis pagpangalagad sa Ginoo no. Samtang nay kinabuhi nay paglaom and then shout out sa nako be ang kuan kanang mga akong kauban sa team sa Living Water Christian Fellowship no, headed by Pastora Ninette. Salamat kay Pastora sa lamian nga unsa to lab? Kung lami kay ba? Mong gikaon ganina mura man to pulburon. No, perting kaon na mo sa akong asawa ug sa ako ang anak, no. Nindot nag-enjoy mi. Salamat Pastora Ninette. See you this coming Monday pod. And kung gi shout out ako ang makauban aside ni Pastora Ninette sila si Brad Adsel. Okay. Shout out Brad. Abante na. Unya sila Brad Danilo, sila si Brad Jerry, sila si Brad Arturo Flores og si Rodolfo Flores. Igagaw ni sila. Kaning gipang mention ako igsoon puro ni na priso. Gipang bag-o sa Ginoo mga resulta sa ni sila sa diyang nay nagsigigwali nila sulod sa prisuhan. Pareha gud nako kanang mga disciple nako diri. Grasya sa Ginoo gipier sa Ginoo gikag prisuhan kay resulta sa na kay gidala nako ang pulong sa Ginoo sulod sa prisuhan. Grasya sa Ginoo tanan no. So isa to Brad Louie, Brad Jimwell, Pastor J and Pastor Herman, shout out. Kisa to ingan atong Buying ba to siya Brad? Na ba nagtanaw diha mga kuan ako, kauban diha mosulod. Si Brad Buying, di ba katong nanegosyo og pahumot. Bitaw niya si kuan Brad Adones, si then Sister Sheila, Sister Jardin. Basinay masipet na ko ani. Basta tanan no. Akong team from Living Water Christian Fellowship. And of course, akong gi-shout out ang Cebu City Jail nga mga jail officer nga mga maanyag ug ambungan nga mga warden diha no, narabay kabantay nako kay tig vlog daw ko. So, thank you sir. Kita ka ni. God bless no. So,
na may kailan ako na naka-recognize yan ako ba? Bisag na ako dis Bohol. Kaya actually ako ra magani mo labang gud sa Bohol. Kay manhag Cebu every Monday kay muwali. Grasya sa Ginoo gid tanan niya. Og naapoy time nga di ko kana kay di man kita perminti na agud, no? So nay mga times nga ana man ang ginabuhi. So dili sa ko moadto pero grasya sa Ginoo igsoon na provision. Wa jud ko sipiat every Monday. Labang kita diha kay di ka bayaran igsoon ang pulong sa Ginoo. Ug ang kalipay nga masinati imong matagamtaman bitaw labi na makakita kasi mo mga kaigsuonan sa sulod nga luoy ba ang uban no? Ang uban dili ka relate sa kuwang ministry. Grasya sa Ginoo kay wala bitaw mo kakita og unsa ka kalipay nila ang uban manghilak. Kay ang uban man gud diha wala na giduaw sa ilang mga hinigugma. Nya grabe ilang kaso dagko kayo. Uban life sentence na konbikto grabe ba sumaw na nga need nila makadungog sa mensahe sa paglaom. That is why dili ko mapulaan og sulod nila dito. So na in love ko nila. Ug mausan niya akong gipanaan sa Ginoo, Lord, samtang may kinabuhi. Uslan man nga imo kung gibag-o sa akong pagkakriminal, pagkaadik-adik, nanindag siya salpahis, barumbado. Then murag fit man ko nila. So di na ko palabyo ng mga kahigayunan, no? So praise the Lord for that. Brad Pastor, may gabi from Cebu City. Brother Harvey Panugaling, unsa may apelyido ni? Apelyido ni, naputol. Shout out Brad Elmer Riquelio Batulano na kung Brad ni sa Acro no butayin kani Lungli brother nakasong prayer. Praise the Lord, hallelujah. Asa may uban eh. Watching from Palumpon, Lady Mylene Loyo, God bless you sister. Padayon lang gid pastor, gaabang ra gid ko mag-live. Thank you kayo. Sister Riabel Gamboa. Thank you kayo. Himaya siguro. And shout out to Brad Eljon Gala. Labnaw. Kung Brad ni siya, from Seya ni siya nga naa siya na sign sa Medina Municipal Jail. Actually, last time during our short vacation in Cagayan de Oro, I was invited in Medina Municipal Jail. Yung maoning Brad, nakaingon ako. Cruz ni siya, no? Jail officer, si Brother Eljon Gala Labnaw. Okay, God bless you, brother. Nakasong prayer. Abanti ta! Praise the Lord. And to Sister Ermarie Magsayo. So, nakasong prayer, Sister Kabalo na kano. Good evening, sad, Sister. Amping niya. Domesita, pasensya na. Domesita, tampos, glory to Jesus, may gabi, pastor, sa tanan, nagpataas sa pangalan sa tumbuhi nga Diyos from Tagum City. So, Davao. Shout out ng taga Davao, dabi, huwag taga Cagayan. And of course, taga Cebu. May gabi, pastor, murag dugay lagi ka makalive. Nibalik naman ko, Sister Rochelle Humauas Castillo. So, actually, nag-live gali ko Sunday sa church. Then, nag-live ko pag Saturday, Friday. Nibalik na ko kay, bago pa ni naayo akong Facebook kay gi-restrict ta. So, just last week, bago pa ni siya naayo atong Facebook. Mo niya atong original nga page. Mabungahong Kristohanon. So, maning hibalik na ko. Siguro, dili lang makita ni mo, sister, kay dili man ni siya recommended good kay naman tay restriction nga kaniadto ba. But praise God kay gikuha na ang uban nga restriction niya maka-live na ta. Praise the Lord. Good evening sa Genevieve Harayo. And to Mary Jane Beligas Ponce. Good evening. Salamat po sa Diyos, Pastor, na bumalik ka live. Himaya sa Ginoo, Brother Albert Liaconia. Blessed evening, Pastor, from Ninang Rang Lerma. Watching from Japan, Sister Lilibet Taganas Bitanzos. Sakto ba ko? Shout out from Davao City, from Taconan, Davao City, Sister Eden Vidal Fernandez. Mayong evening po, Pastor, from Angie, bani, Dalumpines, Katamora, hapitan na Katamora. Anyway, shout out sa Dawahon Island, somewhere in Southern Leyte. Shout out to Sister Lilia and Brother PD Pinola. And of course, sa usa ka bungan nga lagad sa Ginoo ginuhugan nga si Pastor Marlon Cotamora. Shout out. Praise the Lord. Blessed evening, our great pastor, himaya sa Ginoo. From Asuncion, Davao del Norte po. God bless. Pastor, God bless you more, Sister Geneza Ade Takan. Okay, mayayong gabi, Pastor. God bless from Jensan, Bongki at Medico. And to Sister Joan Bitonio Galaneda from Cagayan.
Hi Pastor James, maayong gabi. Pa-shoutout sa akong pamilya, Galanida family, o especially sa akong own family, Miras family. God is good. Kanunay shoutout to Miras family from Cagayan de Oro City, and of course to Galaneda family. Sila si Brother Ralph, naani, automatic ni. Sila si Brad Ryan, Galaneda na sa Germany nagtrabaho, Nards. And of course, ilang mama ug papa diha, og sa tanan nga igsuon diha nila, sakto ba ko, family, Galaneda family, okay, from Cagayan de Oro. Praise the Lord, hallelujah. And to Brother Jomar Corsiga, long live the bird. May gabi ira. Patabang ko pre, pastor, nga naa ko'y item karon mauni problema ron igsuon sa uban. Sa dipid si atong kuan na ni. Picturean sa nako igsoon na kay ato ning appeal sa personal prayer na to. Right? Praise the Lord. Okay. Og shout out din sa asawa ni Brad Junjun Nyipes. Murag kabantay ko diri ay kita na ko yang name. May gabi Pastor Marilyn Mendoza Lota. Watching from Dipolog, Sister Genevieve Aharayo. Ako din shout out ang show in Iligan. Okay? Shout out sa show in Iligan. So naagin is Iligan. Pangyuan ko na address ganina ba? Tagaan ako nagsapatos. Na-excited na lang po ko. Salamat sa Ginoo. So again, show in Iligan. God bless. Nakasamong prayer. Brad, thank you. Praise the Lord. And to Lisbel, good evening Pastor Jane. Please pray. Akong husband travel sila og Italy. Balod daw kayo? Okay, balod kayo? Sige. Basta ingna lang imong bana, sister, nga sa iyang barko karon nagisakyan. Dako man kay na, mas dako pa jud ang Ginoo, dako man ang balod, dako ang Ginoo kauban niya. Murag katong sa kuan bitaw, sister, katong si Jesus ug sa iyang disciple. Okay? So to ang picture ni be. Okay. So from Lisbel, praise the Lord. Okay? Anyway, from Bethu Bailosis, good evening Pastor, watching from Negros Oriental, kaayo. Ganahan kay kumaminaw sa imong mga mensahe sa word of God. Himaya sa Ginoo kanunay. Pero na uban di ganahan kay kanila gyud bungot ba nga with phone maguni siya with a mission. Okay. Praise the Lord. Shout out to Maria Leza Neri. Good evening Pastor James, and to your family and friends, followers, subscribers around the globe. God bless you more, sister. Shout out din ako akong mga disipulo nga mga gahi kay ba. No? Sa akong gi-shout out ako ang mga disciples nga mga gikag prisuhan, mga banggitan, no? Akong shout out sila si Brad Jimmy, no? Sila si mananaon po na sila si Brad Junjun Nyipes, o katong bag-o nga ning simba pag Domingo nga gahi po kayo mga igsoon, high profile po si Brad Iman, no? And then kinsa pa to katong si Inday Madel nga ning testimony na atong Domingo gikan sa prisuhan to. Daghan kay piniriso diri sila Brad Michael, Brad Rick. Basta daghan kami diri mga kriminal nga magipiyal sa Ginoo, mga igsoon nga gibag-o sa Ginoo. Mabitan nang maluoy ko saya na magsibas na ko kay ibas daw ko nila kay kaning bungot na kong biguti nga ako man guni siyang tirada ba, no? Ako silang gipasabot nga si Pablo sa dayang nagwali, adjustable siya sa mga Hudiyo ug sa dili Hudiyo. Iyang gisulod sila ba aron ma-fit ang iyang kaugalingon para ang pulong sa Ginoo mamantala nila. Mao na akong gihimo, no? Nya ako silang gipasabot nga actually during my high school days and college days na ko wala jud ko'y bungot. Limpyo kay kong naong. Pero karon nagpastor ko, nagingani ko kay nganuman akong kasing-kasing ba naa sa mga kriminal, mga adik-adik, ganahan ko bitaw nga akong nabantayan sa akong looks karon igsoon grasya sa Ginoo uban sa iyang himaya, approachable ko nila. So proven jud na igsoon nga naining duol nako mga namaligyag syabo, nagbag-o na, nagpa-counsel nako. Nay mga banggiitan jud nga gahi na jud kay ba. Ya mas komportable sila mo duol nako kaysa ubang pastor. Wala ko mi-compare no sa akong kagalingon sa uban, pero sa ila ra po ning gisulti nako mas komportable ko mo duol nimo Brad kay di mi maikog kay imong porma ba. Mura ra gyud mong kagsauna ang imong physical appearance. Mao na igsoon nga resulta daghang kinabuhi na bag-o. Unya usay kay maluoy ra ko sa nagbas kay ako pung una ako igsoon mo react man gud atong una usay akong una gisaway ko niya siya kumusta ka po siya nakadala baga siya bisag usa lang kakalag sa ilan sa Ginoo. Ako igsoon dili man ni panghambog pero
Ako ang ipamatud-an nga ang Ginoo mo gamit. No? Ing aksyon og hinay ang kuanda. Pamaungar ko to dito nakakuan be. Palihog nak. Okay na. Yes, tanan. Okay? Kay kuan. May action maghinay. Pag action hinay, automatic dahan i-connect ba? Okay? Salamat Pastor James, pero pagbalik na ko nakita na ko yung comment so. Okay? So, pango na sad ako ning imuhalab. Kay ning balik naman ang comment. Na-restore naman nun. Praise the Lord. Hallelujah. So, shout out no mga Star Sender subscriber, mga kapulisan nga nagtanaw diha. BFE, Armed Forces of the Philippines, tanan. Luzon, Visayas, Mindanao, mabungahong kagabion og pagpaminaw ninyo karon mga igsoon. Live na ta again. Our topic for tonight is about sa atong problema. Ang atong tema igsoon, English man na diha. And mauni akong gi-share igsoon sa Cebu City Jail yesterday sa RDC 123, mauni akong gi-share no. Ang ako di siyang giuluhan og problems. Listen, look at me. Problems are God's opportunity to create miracle. Ang problema daw mga igsoon, no, nato ba para sa Ginoo dili na problema kung dili oportunidad sa Ginoo para maghimong milagro. Amen. Mao na tong tema karon, and tungod kay nindot kini atong mensahe karon igsoon, I just want to encourage everyone to share our live tonight. And kung mahimo i-mention yung mga higala diri sa comment igsoon. And you can also type at followers at highlights at everyone para makabantay silang tanan. Amen? So let's go, let's pray. Mag-start na ta. Let's welcome the presence of the Lord. Anyway, ako na yung shout out si Brother Luisito Webes o si Sister Richel. Sakto ba ko? Okay. So, sa yung whole family sa New Zealand. Okay. Let's pray. Hallelujah. Father God, thank you so much, Lord, for your goodness, for your greatness, for your loving kindness, Lord God, for your love, Lord God, for your mercy that new every morning. This time, Lord God, thank you so much that you encourage us, Lord, to meditate, to listen to your word tonight. But first and foremost, Lord God, search our hearts. Before we start, Lord God, susiha mong kasing-kasing, among mga hunahuna, among pagbati, Lord God, ang kinasuluran namo, Lord God. Kung na kayo makitaan, Ginoo, nga mga butang, nga wa mi kabantay, waday ka nalipay, pasaylo ami. Limpyuhi ang among kasing-kasing, among hunahuna, among pagbati, Ginoo, aron mahimo ming takus, o gangayan, kaya imong pulong balaan kini kaayo. Lord God, cleanse us tonight. Andama among panudlanan nga espirituhanon aron ang imong pulong dili mausik, dili masayang, kung dili masalod namo. Unya mo kining kinabuhion, Lord God. And Lord God, tagai mi kasing-kasing nga kanunay mamati og correction, mudawat og tambag, labas tanan musunod sad. Kay useless ra Ginoo ang among pagpamati kung pamati ra kutob. So Father God, right now I pray for a heart that who is always willing to do your words, and obedient heart, Lord God. Doers of your word. Kay nadi ang blessing, ang breakthrough. And Lord, tagay mi kaalam nga langit nun. And right now, Lord God, ikaw among gipataas. Wala mi nag-isa og relihiyon, pundok, simbahan, any denomination, but we lift up only one name. The name above all names, the name of Jesus Christ. As always, Jesus reigns forever. Sa among gibuhat, Ginoo, ikaw ang ipataas, Ginoo. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. And Lord God, I pray right now sa tanang mga listeners, viewers, i-bless sila, Lord God. I declare as we listen to your word tonight, Lord God, mabati na mo imong gahom, imong presensya, imong dihog, imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo, ipabati na mo, Lord. Holy Spirit, again, this is your time, this is your moment, let your will be done. Mamuhat ka, makig-istorya ka sa matag-usa ka namo. Nabiling panahon, Amahan, among itugyan kanimo, salamat daan sa kadaugan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Start na. Okay? Anati Ampon watching from Maa, Davao City. Praise the Lord. Murag subscribers na to ni siguro. Na may naka-heart. Okay? Let's start. Alright. Atong teksto igsoon na ni makita sa Mateo 14
15. Okay? Ako basahon na. Okay? Again, nindot kini siya itong topic. Igsoon, that is why gusto ko nga kung naamoy mga Bluetooth speaker na lanog na diya, no? Atong i-share itong live igsoon kay nindot ni. Okay? Praise the Lord. Ang atong teksto mga igsoon nasa Mateo Kapitulo 14, arita mag-start sa 15. Again, Mateo 14:15, nagingon ang pulong sa Ginoo. Mao ni ang event ni Jesus igsoon kauban sa mga disciples. Hallelujah. Ingon diri Mateo 14:15. Sa hapit na mosalop ang adlaw, ang iyang mga tinunan miduol kaniya og mingon, mungitngit na ra ba ug awaw kining dapita. Mayo tingali palakton na lang nimo ang mga tao ug padtuon sa mga balangay nga duol aron mamalit og pagkaon alang sa ilang kagulingon. Si Jesus mitubag dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila mitubag 5 ra ka pan og 2 ka isda ang ania diri. Si Jesus mingon dad-a ngari. Okay, diri ta kutob sa 18 igsoon kay naa diri ang importante kayo. Very important matters ni siya. Bitaw na ipunto diri nga importante igsoon nga tuang palawman atong idig ba deeper pagyud igsoon for the glory of the Lord. Okay? So, ang Diyos magapanalangin sa imbalaang pulong. So, actually, kani sa igsoon, mauni ang time nga si Jesus nagwali. Unya, dito sa dapit nga awaaw ba? Ang laing version na is desierto, ni nga dapit. Unya, kauban niya ang iyang mga disipulo. Unya, daghang kay mga tao. Libo-libo ang mga tao, no? Kung bali magbasa igsoon, listen carefully. Mateo 14:15. Sa hapit na mosalop ang adlaw, hapon na ni. Hapit naman mosalop. Ang iyang mga tinunan midol kaniya og mingon, mungit-ngit na ra ba og awaaw kining dapita, no? This time igsoon si Jesus nagpreach sa mga bagang pundok sa katawhan, no? Kay nasa more or less 6,000 kay ang na-record ani nga napakaon way apil ang mga bata 5,000 man. So nagini more or less nagini 6,000 or butang dalag 5,000 kapin, no? Unya naa silang dapita sa awaaw nga dapit. Awaaw nga dapit, it means walay mga tindahan dito, walay baligyaanan, walay kana bitawng mga kadangpan nila nga makakaon sila igsoon. So lisod ni siyang dapita. Kadiyot sa lisod siyang dapita mga igsoon kung magisud og pagkaon. Mao na mga igsoon, paminaw niingon dayon ang mga tinunan, niingon ang mga tinunan mingingon na maayo tingali, palakton na lang nimo ang mga tao og padtuon sa mga balangay nga duol aron mamalit og pagkaon. Okay. So, mo na akong gingon igsoon. Ang tema na to, problems are God's opportunity to create miracle. Ang mga disipulo ni Kristo ani nga time igsoon, ilang unang nakit-an or na-recognize ang problema. Tanawa, nakit-an man nila nga hapit na mungit-ngit. Unya, nakita niya nga baga kay mga katawhan, no? Unya, awaaw nga dapit sa laing version ani desierto. King James siguro to, no? Ang dapit awaaw mga kaigsuonan, unya way pagkaon, no? Madlok sila siguro ang mga disipulo nga mapasmo ang mga katawhan. Mao nang ningduol sila ni Ginoong Hesus ningon nga magtutudlo. Hapit na mosalop ang adlaw. Unya kaning dapita awaaw, walay pagkaon diri. Mas maayo siguro nga paulion na lang nato atong palakton kining mga katawhan. So again akong balikon ang una nga nakit-an sa mga disipulo ang problema. Pero si Lord nga ilang gisultian, gibadlong sila. Kaysa ilang pananaw problema kay way pagkaon, pero si Lord wala dili. Walay problema para sa Ginoo igsoon. Mao ni timan ni igsoon. Amen. Sa pananaw sa Ginoo walay problema, sulbad na niya. Kay ang problema para sa Ginoo oportunidad na niya. Kay gayunan lang na para mulihok siya, para magpakita siya og milagro igsoon. Amen. Every problems are God's opportunity to create miracles. Mao nang si Lord malipay og naay problema kay diha man ni mo manifest ang iyang gahom. Amen. And then mao lagi ni ang disciples igsoon. Ang ilang na-recognize una ang problema. Problema gid mo nakita ba? Bantay mo. Ang imo jo makitaan perminti kada mata nimo imong utang. Daghang kay ka mga problema, pagsulay, paglutos, tanan, puro problema, pag-eskwela, trabaho, negosyo, problema. No? Pero ako ni isulti niyo igsoon nga kanang tanan nimong problema sa pananaw sa Ginoo dili na, it's not problem at all, dili na problema
kundili oportunidad na para niya nga mulihok. Usay si Lord wala mulihok sa imong problema kay mas gi-recognize pa nimo ang imong problema nga dako kaysa kadako sa imong Ginoo. Diha ta na sayo. Sometimes ma-overwhelm ta sa kadako sa tong problema, makalimot ka sa kadako sa Ginoo. Igsoon ti man sa Ginoo igsoon ang problema na to kay gayuna na niya nga mulihok siya. Amen. Mao na nga ang atong buhaton atong i-recognize si Lord. No, iyang kadako. Tanawa, next line. No, imagine tungod kay ang mga disciple igsoon ila mang na-recognize ang problema, medyo murag nagpanik, murag sila nabalaka, murag sila nahadlok naman. Wa sila ikapakaon daghan kay libo-libo ang mga tao tong time. No? Mao to ni iyang giingnan si Jesus nga palakpon paulion apan unsay tubag sa Ginoo igsoon? Si Jesus mitubag sa 16. Naay siya igsoon sa kuan. Mateo 14:16 na ta. Si Jesus mitubag, dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kabantay mo, opportunity ni. Ang buot pasabot ani ni Jesus igsoon nga dili na kinahanglan nga manglakaw sila. Kay ang tanaw ni Lord nakakita siya kay gayunan, nakakita siya dakong pribilehiyo nga maghimo siya milagro para makakaon ang mga tao. Apan ang mga disipulo nagtan-aw sa problema, pero para sa Ginoo kanang inyong problema kahigayuna na nako nga pakit-on ta mo kung kinsa ko. Amen. Next line 16. Sila mitubag, 5 ra ka pan og 2 ka isda ang aniari. Number 2, problema na sad. Pilmiro ilang nakita igsuon nga daghang kay mga tao niya walay makaon, no? Walay makaon unya katong nga dapit awaaw, walay palitanan og pagkaon ba. Paulion nga nato ni problema. Second approach nila igsoon tubag ikaduhang pulong nga minggawa sa baba sa mga apostoles. Another problem nga ilang gi-recognize. Tanawa, 5 ra ka pan og 2 ka isda ang aniadri. Problema na pod para nila. Nga naman, di man ipaigo igsoon mathematically, literally. Okay? Kung ato ning sabton igsoon, more than 5,000 people, di gyud na igo nga pakanon aning 5 ka pan og 2 ka isda. No? So again and again igsoon, ako ning balikon ang mga disciples igsoon nga mga gauban-uban sa Ginoo nga nakakita nagmilagro ug unsa man nga mga kahibulungang butang nga gihimo ni Kristo. Nagproblema na pod 5 no. So puro problems lang ang nakita nila. Apan si Lord 5 ka isda, 2 ka tinapay, padaghanon ko na nako himuon. Kabantay mo. In other words, ang gusto na ko ipaabot ninyo nining kagabhion. Para sa to ay igsoon ang atong problema sa atong pananaw, pero sa Ginoo kahigayunan. Ibutang sa imong munahuna karon og kasing-kasing ang imong problema. Igna si Lord ang akong problema, no? Kahigayunan lang na sa Ginoo para mulihok sa imong sitwasyon. Sometimes si Lord di pud ganahan mulihok kay ang imong gi-acknowledge kanunay, ang imong gi-recognize kanunay. Mura bitog na attract ang imong problema, dapat ang imong i-recognize si Lord nga mas dako pa sa imong problema. Amen. No? Og si Jesus mingon dad-a nga ri unya iyang gipalingkod. Iyang gipalingkod ang mga sagbot ang mga tao. Mao naman ni gikuha tarawa. O gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda, no? Gikuha ni Lord ang problema. Saksayon. Di ba? Problema man ni kaning 2 ka isda ug 5 ka tinapay, problema ni ngano man di man ipaigo. Pero gikuha niya ambi na ang inyong problema. Kaya ako nang sulbaron pakit-on ta mo kay bulong butangana ta. Dapat usay giso ang atong problema dili na to ihatag sa Ginoo. Ang atong problema di na to isangat sa Ginoo. Labi na kanang wanay pag-asa. Wala man ni chance Pila naman ni katuig na kung hinangyo sa Ginoo, wa na gyud. Di na mabangbang ni akong bana, palahubog na kayo, adik-adik na. Wa na. Igsoon ihatag na sa Ginoo. Ang 2 ka isda og 5 ka tinapay, sakto ba ko? Og nabali. No? Sakto lagi. Ang 2 ka isda og 5 ka tinapay, problema man Problema ni siya. Yes, pagkaon sila, pero kani nga pagkaon, it's not enough to feed more than 5,000 people. So, problema to. Apan silang ingon si Jesus, ambi ng 2 ka isda og 5 ka tinapay. Meaning, gikuha ni Jesus ang problema. O yung problema, gihatag po nila sa Ginoo. Unsay resulta, sulbad ang problema. Ang problema na himong milagro. Kaya kuning balik-baliko nigsuon, ang atong gidaladala nga problema bisag unsa ni kadako siya,
sa pananaw sa Ginoo dili ni problema kundili oportunidad or kahigayunan lang niya nga mulihok maghimog milagro. Amen. Ana si Lord, nga na si Lord mo tanaw. Wala kakakita dia og bersikulo sa Bible nga na problema si Jesus. Ketong day unos na problema ba si Jesus? Natugra. Amen. Never ka makabasa diya sa event ni Jesus nga na problema siya. Nag-uol siya kung sa kay ang buhaton ani, naglibog siya. Wala. Kay para sa Ginoo igsoon ang mga problema kahigayunan lang na niya para maghimo siya milagro. That is why sometimes Jesus allow sickness para ma-prove niya nga siya great healer. Amen. Nadyo mga panahon igsoon nga magtugot siya problema kay gusto niya pasination ta kung unsa siya kamilagroso. Nay panahon igsoon nga itugot niya nga dako tag-utang or natas kawaladon nga walang-wala ta para ma-prove niya sa atong kaugalingon sa atong kinabuhi that He is the great provider. Di man nato may bawaan nga siya great provider kung dato ka, kung dalang kag kwarta. Amen. Wala usa itugot sa Ginoo nga maglisod ta financially. Aron moduol ta niya and then i-prove niya nga mutagbo siya sa atong panginahanglan. Iyang i-prove ang iyang saad nga He will never leave us nor forsake us. Iyang i-prove ang saad kanato that He is our shepherd and we shall not be in want. Tagbuon niya atong pagpanginahanglan igsoon. Nga di man na mo manifest igsoon kung walay problema. Unsaon nato pag recognize ni Lord nga siya ang great healer kung wa tay sakit. Di ba? Tanawa tong nahimo ni Lazaro. Kung basahon diri ako man yung gi-share. Actually, ako na siyang gi-share sa Cebu City Jail, sa RDC 1, 2, and 3. And then, nawa, ako'y basahon rin mga igsoon. May tungod ni Lazaro. May sa katao nga nasakit, ginganlag siya Lazaro, nga tagabitan niya. Ang lungsod sa iyang igsoon. Sa kuha ni Juan 11:1. Okay? Ang lungsod sa iyang igsoon, mga igsoon nga si Maria o si Marta. Mao kini ang Maria nga mibukbog pahumot sa tiil sa Ginoo gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsoon, okay? Igsoon ni si Lazaro ni Mary. And then busa ang mga magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro. Ang suod niyang higala. So si Lazaro ug si Jesus igsoon suod. Sa pagkabalita ni Hesus niini mingon siya. Dili siya mamatay. Niining sakita. Paminawa, nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios. ug pinaagi nini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Tanawa? Giingnan mismo ni Jesus igsoon nga, mao ba nasakit pero di na mamatay. Pero igsoon namatay ba ni si Lazaro? Kita ni mo igsoon? Pero ang tinuod ang tanaw sa Ginoo, bisag patay na kakibaw ko kay propeta ko ni si Jesus, kabalo ko nga namatay na to, ikaupat na ron kadlaw siyang gilubong. Pero tuon ako kay akong ipakita nga ako nga Dios pwede na ko banhawon ang patay. Kaysa diyang ako na siyang buhaton, mas mapasidunggan ang ngalan sa Ginoo. Ako na siyang buhaton, mas mailhan ko nila kung kinsa ko nga Diyos o unsa ko kagamhanan. Amen? Ana ra na mga igsoon, sometimes God allows sicknesses and diseases para iyang ipakita nato or pamatud-an nga siya ang Diyos nga muayo. Amen? Siyang the great healer of all. Siyang naghatag og kaalam sa doktor. Ang doktor dili man makaayo kayo sa tanang balatian, pero si Lord igsoon walay dili mahimo. Ang dili mahimo sa doktor kaya himuon sa Ginoo. Amen. Mo na igsoon again para sa Ginoo. Problema na to kay si Lazaro patay na gud wala imposible na kayo, no? Para sa mga tao sa iyang igsoon imposible na kay mabuhi to kay patay na baho na tulo o upat na kadlaw sa lubnganan. Sa tanaw sa mga tao, imposible kayo. Di na mahitabo to nga mabuhi kay gilubong na. Apan sa pananaw sa Ginoo, pakiton ta mo. Ako mong sultian nga kanang imposible ninyo, posible na ko na. Amen. Igsoon nagtanaw mo karon diri, wala ko kay balog unsa inyong problema. Wala ko kabalo kung unsay struggle ninyo, inyong battles karon igsoon. Unsay gihambi ninyong kasakit, kagulanan, mga cross nga bugat kay nga inyong gipasa na dagko na kayong problema. Igsoon sa pananaw sa Ginoo dili gyud na problema. Kundili kahigayunan lang na niya or oportunidad na para niya nga maghimog milagro sa imong kinabuhi. All you have to do is to believe in Him,
to have faith in Him and to declare Hebrews 13:8 that He never changed. He's the same yesterday, today, and forever. Wa siya na bag-o. Amen. Kanang Hesus nga nagbanhaw ni Lazaro upat ka adlaw sa lubnganan, mao na ang Hesus nga imong gihilakan, giampuan, gidayeg, gisimba. Mao sad nang Jesus nga imong manluluwas ug wa siya mausab. Usahay dili kalihok si Lord sa imong problema, kay ang imong gitan-aw may imong problema, try to recognize Jesus. Pariha tong 2 ka isda ug 5 ka tinapay. Ilang gihatag ni Jesus na ang problema, ang naitabo na sulbad. Imagine, 2 ka isda, 5 ka tinapay, nakapagkaon og sobra 5,000 ka mga tao. Sao man nimo pag huna-huna na maglibog na lang gana igsoon. Mag-struggle na lang kasi 50, ha? 5,000, butang talag bisag 3,000 gali. 2 ka isda, 5 ka tinapay, saon pagkaon na. No? Bisag amigas siguro maglisod, di mabusog ato, di ito enough sa amigas. Nga more than 5,000 ants. Apan igsuon ang Ginoo nagmilagro kay para sa Ginoo kanang problema lagi nato. Di na problema niya. Excited siya, naginamhinam kay para niya oportunidad na niya mulihok maghimog milagro sa imong kinabuhi. Ayo kabalaka diha. Kay kaning Ginoo nga akong gisgutan ninyo karon. The same Jesus ni nga atong gialagaran gisimba. Kanang atong gikantang, Jesus I believe in you. Siya na atong gisgutan karon. The same Jesus, He never changed. Amen? Hebrews 13:8, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Wa siya mausab. Unsa may ingredient sa milagro? Pagtuo man. Ay pagtuduha, igsoon. I-claim ang promise ni Lord nga si Lord gamhanan. Ug mas dako pa siya sa imong problemang dako. Ug ang imong problema karon igsoon, i-claim nga kahigayunan ra na para sa Ginoo aron mulihok siya ug makakita ka kung saon na niya pagsulbad imong problema. Ana si Lord igsoon kay ako ning gibalik igsoon. Di man gud mahibaw-an igsoon nga ang Ginoo milagroso gamhanan. Wa kay problema. Amen. Para ganina akong gibalik ko na igsoon na di na to ma-prove or mahibaw-an nga kana bitaw ma-witness, di kita maka-witness mga si Lord great provider siya. Kung dato ka, kwartahan ka, wala. Di man kami nangalag kwarta. Muna usay itugot sa Ginoo nga walang-wala ta. Amen. Para pamatud-an niya nga kita day nga nangalagad sa Ginoo, siya nay bahala mo tagbo sa tong panginahanglan. Aron iyang pamatud-an sa tuwa nga sukad si Kristo na himugso sa tong dugan. Tanan natong problema po na niya. Tanan natong mga battles naa siya, di siya mubiya. Tanan natong mga unos naa gyapon siya kauban nato sa unos. Walay gubat nga naginusara ta. Amen. Walay gubat nga naginusara ta. Kasama natin ang Diyos sa lahat ng oras. Diba? He's always with us. Emmanuel, God with us. Amen. Mao na igsuon nga ayaw problemahan na imong problema. Kay sa pananaw sa Ginoo di na problema kahigayunan na. So para masinati na to ang milagro, para masinati na to igsuon ang talagsaon nga lihok sa Ginoo sa atong sitwasyon karon din. Timan ni ang gingon ni Peter, 1 Peter 5:7. All we have to do is to cast our cares upon Him, for He cares for you. Itugyan sa Ginoo imong kabalaka, imong problema, og siya mag-atiman kanimo. Usahay igsoon, di mo lihok si Lord, kay imong gipangga ang problema. Sayo sa buntag, gahisgot na ka sa problema. No? Inig ugma, inig matam sayo sa buntag. Problema dayon ang kuan, inig padung matulog ang imong gistorya sa imong bana, imong mga pamilya, problema, puro problema. So, mura bitaw ang problema imong gidayeg imbes ang Ginoo may imong ipataas, no? Igsoon from now on nakadungog ka ani, ayaw na nahisguti. Ingna ang imong problema sulti, ikaw problemaha ka, dako kay ka, pero sa pananaw sa Ginoo dili ka problema. Usa ka kadakong kahigayunan nga mulihok si Lord sa akong sitwasyon. Ikaw ang problemaha ka, sa akong pananaw problema ka, pero sa akong Diyos nga gilagaran, ang Diyos nga labing gamhanan, dili ka problema niya, kung dili kahigayunan lang kaniya, oportunidad lang kaniya, nga mulihok siya, maghimo siya milagro. Amen. Ana ra na siya igsoon. So sa imong problema karon igsoon, i-invite si Lord, i-recognize ang greatness
ni Lord igsoon kung kinsa siya. And then ingna siya Lord, gikapoy na jud ko ani. Lord, para nako dako jud kay ni problema na himo na nako tanan Ginoo. Naglibog na lang ko Ginoo hantod wala na lang ko kasabot sa kong kagalingon sige hunahuna ug unsay solusyon Ginoo. Pero Lord, problema nako ni sa akong pananaw pero sa imong pananaw Ginoo. Usa ni kadako nga opportunity lang. Dili ni problem but it's your opportunity to create miracle in my situation. Ingna si Lord igsoon. I-claim ang saad ni Lord igsoon. Amen. Ang milagro igsoon naa na anytime as long as we have faith. As long as we always recognize His presence in our problems. And our problems atong i-offer, ihalad. Sama sa duha ka isda ug 5 ka tinapay ilang gihatag ni Jesus. Sa dang ilang gihatag ni Jesus igsoon midaghan. Ning kalit og multiply. Unya napakaon ang more than 5,000 people. Wow. Ingana si Lord. Dako kay itong problema ang mga apostol gud natandogod. Ang mga apostol igsoon, mga disciples, sila Pedro, sila Juan na nga time, Santiago. Mga luto na ni, nakakita na ni mga kaibulungang butang, mga milagro. No? Tandog sila ni, naglibog sila ni na problema sa mautong ingon siya sa Ginoo nga ipaulio na to ni. Di magsilbi ni, di ta kapakaon na ni ingani kadaghan. Ang available na to diri problema gyapon ni ilog ni. Kung ato ni hatag nila, ilugan. Dakong gubot. No? Kinsay nagsulti na disciple. Murag kita usahay. Maproblema tag maistong problema bisag matured na tangang Kristohanon. Taora mong guta pastor. Tinuod. Taora ta. Pero kaning nahitabo karon ato ning kuwag pagtulunan. Yes, mga disciple ni Christ igsoon naka-experience ng mga dagkong milagro. Apan sa dihang mo tan-aw din sila sa dako kayong problema igsoon makalimot sila sa Ginoo. Nalimot sila nga katong problema, dito problema para sa Ginoo, kundi kahigayunan lang to. Nga si Lord magpasikat sa imong sitwasyon igsoon, nga si Lord mulihok, nga si Lord magmilagro, nga si Lord iyang ipamatud-an nga siya ang bantugang mananambal igsoon, nga wala siya balatian nga dili kaya niya mausab. Nga si Lord, He is the great provider. O siya ang tag-iya sa tanang butang. Siya ang nagbuhat sa kalibutan. O kanang imong utang, pirtira ng gamaya para niya. Amen? Muna igsoon nga, again, muna timan igsoon. To all of the viewers right now and to all of the listeners, I really don't know about you. And maybe some of us right now, maybe kaila ko ninyo personally sa uban. But of course, majority, wala ko kaila ninyo. Wala sa ko kabalo kung sa inyong problema ang gidaladala karon. Maybe ang uban dagko kayo, ang uban gagmay, ang uban dagko na kayo, naglibog na mo, na depressed ka this time because of your problems. As you listen to this message igsoon, mao lang ni tagtiman kanang imong ginahuna nga problema karon. Mao ni timan bisag unsa pa na siya kadagko sa pananaw sa imong Ginoo, dili na problema. Kun dili kahigayunan na niya. Tanaw sa Ginoo. Dakuag problemas kung anak ko kani ganahan ko ani kay ganumal para sa Ginoo igsoon opportunity na niya nga mo manifest ang iyang power in your situation. So para masinati nimo igsoon ang milagro sa Ginoo, try to recognize Him in your situation right now. Try to invite Him in your problems or kanang imong problema sama sa 2 ka isda ug 5 ka tinapay iyang gihatag ni Jesus. Ihatag daw na sa Ginoo. Ihatag sa Ginoo igsoon. Sama sa gihimo sa bata, gikuha nila ang 2 ka isda ug 5 ka tinapay, gihatag ni Jesus, and then all of a sudden, boom! Naitdakong milagro nga naitabo. The same nimo. Kanang imong gidaladala nga problema, bugat na kay na ihatag ra gud na sa Ginoo. Unsa man nakadako sa Ginoo dili ginadako, sa Ginoo di gina problema kundi kahigayunan lang na para niya nga mulihok og iyang ipakita nimo kung kinsa na nga Dios ang imong gilagaran. Kaila ba jud ka sa Ginoo igsoon? Usahay igsoon ba na murag wata basin ba wata kailas tong Ginoo kinsa na? Because sometimes God allows big problems karon makaila ta kung kinsa siya. Kung unsa jud siya kadako kagamhanan. Mo na mga tana ko. Kaila ba gid mo sa Ginoo? Kay bao ba gid mo unsa siya kagamhanan ug kadako? Kabaw bagid mo nga unsa siya kamilagroso kung kaybaw mo nganong na problema man mo maayo. Listen carefully, look at me. Mao ni timan bisag unsa lagi kadako sa imong problema nga gidaladala karon. Sa pananaw sa Ginoo dili na problema kundi oportunidad lang na para niya para mulihok siya, maghimog milagro,
mamuhat sa imong kinabuhi. Amen. Kung gusto na nimo masinati iyang milagro, then itugyan na sa Ginoo. Wap aman pastor, ako itugyan gyapon, ihurot. Ayaw pagdado ihurot. Itugyan unya. Try to recognize Jesus, to invite Him in your situation. Walay problema nga dili masulbad kung si Kristo ang atong inbitahon. Amen. Bisag unsa na kadako, once si Jesus na adi ka, milagro automatic na. Imagine ni Lazaro. Dako na kay itong problema. O 4 days na patay na to. Patay kung patay na to. Baho na to. Pero igsoon, basta si Lord naa sa sitwasyon. Ang sitwasyon nga one ay paglao mabuhi. Si Lazaro patay na to pero nabanhaw. Ngano man si Jesus naaman diha. Kung gusto mo makasinati sa pinasahi nga milagro kay bulong ang butang gikan sa Ginoo, then imbitaha siya sa imong sitwasyon. Ayaw nagsuluha? No? Madepress ka na. Ayaw suluha kung dili. Invite Jesus to your situation right now. Why? Because every problems, no matter how big it is, as long as Jesus is present on that problems, or on that area, on that situation, that problems will automatically masolve na siya igsoon. Walay problema nga di masulbad basta si Lord naa diha. Amen? Walay problema igsoon nga di masulbad, dili masolusyonan basta si Lord naa diha. Amen? Duha ra imong balik-balikon igsoon nga buhaton. Invite si Lord sa imong problema. Imong problema ihatag sa Ginoo. Invite si Lord balik-balik. Invite, Lord, I invite you in my problem, in my situation right now. Gubot na kay lisod. Gahi na kay go. Lord, tabangi. Invite siya. Dali Lord, tabangi ko kay gikapoy na ko. Nga ihatag na po, Lord. Akong barugan imong saad sa 1 Peter 5:7, cast all your cares upon you and because you cares for me. Akong barugan, Lord, ania akong itugyan bugat kapoy anaa. Himuan na with a sincere heart. And then imong makita nga para sa Ginoo day ang imong problemang dako. Di na niya problema, kahigayunan lang na para niya, para pakit-on ka og milagro. Amen. Pakit-on ka kung kinsa gyud siya nga Dios. Gusto lang niya pamatud-an that He is the great provider. Aron adto ka musalig niya di sa tao kay mautda ng tao. Si Lord di makabsan. Amen. Gusto niya pamatud-an nga siya muayo sa lain-laing balatian, cancer, tanan. Kaya na niya igsuon. Depende ra na nimo sa imong pagtuo o sa imong tinud-anay nga pagduol, pag-surrender sa imong problema ngadto kaniya. Igsuon, again akong balikon, ang problema nga atong gitan-aw nga problema sa pananaw sa Ginoo dili na problema, kung dili usa lang na kakahigayunan para niya nga maghimo og milagro sa kinabuhi nimo. Again, igsoon, kung balikon wako kailan ninyo, wala sad ko kabalo igsoon kung say ginaladala ninyo karon nga mga problema. Igsoon mao ni timan di gyud na problema sa Ginoo, kahigayunan lang sa Ginoo para mulihok siya og maghimo og milagro. So tonight, igsoon, before I end this, just try to invite God in your situation right now. In the Lord, sige, pamatud-i Ginoo nga para nimo di ni problema. Pamatud-i Ginoo, I'm waiting. And let your will be done. Ana, si Lord igsoon kay kung sige ka gatubang, ana, sige ka og konpisal, sige kag mention sa problem mo, mudak ko na magka-worse. But try to declare the name of Jesus Christ in your problems. Malanay na, mawagtang na, nya imong mabati ang kadako sa Ginoo nga imong gilagaran kaysa kadako sa imong problema. Amen. Again, unsa man nakadako ang iyong problema nga gipas-an karon, gidaladala, gihambin-hambin para sa imong Ginoo nga gilagaran, dili na problema, oportunidad na niya para maghimo og milagro bisan karon dayon sa imong kinabuhi. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word tonight. Salamat nga imo mingi painumduman, Ginoo, nga wala sa bokabularyo nimo ang word nga problema. Kay para nimo, Ginoo, ang among gihuna nga problema, oportunidad lang na para nimo aron maghimo kag milagro. Salamat, Lord. Thank you so much for your powerful message tonight, Ginoo. Naghatag na mog security, Ginoo, kalig-on, comfort, Ginoo. Nga bisag dako pa kining problema among gihambin karon nga dawa nay paglaom. Dili ni problema para nimo, kundili oportunidad lang ni nimo para pakit-on minimog milagro nga wa pa namo na sinati.
Lord, thank you kay Holy Spirit, thank you for your presence and thank you for your word. Ako nagaampo nga kaning mensahe nga mong nadungog karon Ginoo. Mao ni makapalig-on, makapaisog namo Ginoo. Nga di mi mahadlok sa mga dagkong problema, mga dagkong unos kay balo mi Ginoo. Nasayod mi Ginoo, matod pa si mong pulong karon nga ang kanang mga problema dai nga mong gitubang kahigayunan lang na nimo. Oportunidad lang na para sa pananaw nimo para maghimo kag milagro. Lord, salamat. Wa ko kay bakaila sa mga nagtan-aw karon Lord God, but Lord, unsa man ilang problema Ginoo, sama sa imong message, akong i-connect Ginoo. Ipakita pamatud-i nga kana di na problema nimo, kung dili kahigayunan lang na nimo para imong ipakita ang imong milagro sa ilang kinabuhi o sa ilang sitwasyon. Thank you Lord, salamat kayo. Salamat Lord sa imong comfort karon. Paglaom, mensahe sa paglaom Ginoo. And this time, Lord, ako nag-ampos tanang mga viewers, as always, Lord God. Padayon kapag bless nila, Lord God. Tanang mga followers, and nang replay ni Lord God, continue to bless them. Unsa man ilang tinguha karon Lord God. Unsa man ilang gihambin karon mga problema nga giatubang tagaig solusyon, Lord God. Tagaig kasulbaran, Ginoo. I-comfort. I speak blessing to them right now, Lord God. I declare financial breakthrough sa mga nanginahanglan o kwarta, Ginoo, or unsa man pamayad sa utang. And I speak opportunity, Ginoo, sa tanan nga nagkinahanglan trabaho, Lord God. In Jesus' name, ihanay, iplastar sa pangalan ni Jesus. Pamatud-i, Ginoo, nga kanang ilang gitubang nga problema karon, oportunidad lang na nimo, Ginoo, nga imong pamatud-an nga ikaw nga Dios mo provide jud sa among panginahanglan. And I speak deliverance, Lord, sa mga nagkinahanglan karon og tinud-anay kabaguhan silang kinabuhi. Ako naga-declare Ginoo kagawasan gikan sa gapos ni Satanas in Jesus name. Og sa tanan Ginoo nga nagagusto Ginoo kaluwasan sa ilang pamilya. I declare salvation for their whole family. I speak salvation sa tanang nagtan-aw karon in Jesus name. Mga ngita kag paagi Ginoo nga maluwas ang ilang mga kaigsuonan, ilang mga ilang families, ilang mga loved ones in Jesus name. And also Father God, I speak peace of mind sa tanang mga na-depress karon, naglibog in Jesus name. Ibutang Ginoo ang paglaom sa ilang kasing-kasing karon. And sa tanan to all who are to those who listen to your message tonight, Lord God, nga nagsuffer og mga any diseases and sicknesses, Lord God, mga lain-laing balatian, I declare healing in physical. Not just in physical, Lord, but also in emotional. Mga samaran Ginoo nga dughan, I declare healing in Jesus name. Tanan-tanan Ginoo nga nagtan-aw karon unsa man ilang gusto, milagro gipangayo ako nagaampo Ginoo og milagro sa ilang sitwasyon karon, Jesus mighty name. In the mighty name of Jesus Christ. Lord God, thank you. Salamat kay Ginoo. Og nining taknaa Ginoo among dawaton, among angkunon ang kadaugan, ang milagro, ang kagawasan, panalangin, grasya, pabor gikan kanimo. Amo ning giangko no gidawat uban sa pagtuo. Himuha lamang ning kapayalan Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga may mong bugtong manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kagabhion mga igsunawa na po mga kung ano. Tawagan na mga comments ba? That's all for tonight. All the glory and honors belongs to the King of Kings. Akong ibalik ang dungog himayas tumbuhi nga Dios mga igsoon. Unya, maro to igsoon, no? See you tomorrow. See you next time. I pray that God will protect us right now sa atong pagpangatulog pagpahulay igsoon. Proteksyonan daw banan tas Ginoo yang presensya mag-uban kanato para safe and sound ba. And then I pray sad, I declare sa tanang nagtanaw nga mga OFW nga adlawan ron dia. I pray nga proteksyonan sa mos Ginoo. Paboran sa Ginoo ang inyong mga gibuhat sa inyong mga kamot in Jesus name, no? And of course, reminder na ko igsoon again, sa wala pa maka-subscribe sa itong YouTube channel, please subscribe kay ako ni siyang i-download kay mawala rin sayang nga mensahe ba, no? Unya, share our live igsoon, pwede pa ni share na to. Unya, thank you again sa mga subscribers and followers, star senders, thank you. I want to encourage everyone to invite your friends to follow our page, Mabungahong Kristohanon, para ang ila pong kinabuhi, mahimong mabungahon, sama sa inyong kinabuhi. Amen? So again, that's all for tonight, mga kaigsunan. Akong ikabilin kaninyo, ampo, amping, abanti lang da perminti, para sa kamayaan sa Ginoo. See you next time. Good night, everyone. God bless.